Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigapon niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes, Pitsa 9 na. Buwan mahigala sa Mayo tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon, natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila bang gyapon mga higala sa atong pagban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sugutaran karong buntaga makigsunan. Napili nga bag-ong Santo Papa usa ka paring Agustino. Straight to the point. Nakanhin na Pilipinas and Ken. Ini maong pari no, kauban lang mga higala diri sa atong mga kaparian sa Basilica del Santo Niño, mga sukintig paminaw. Straight to the Usa point. ka Agustinian priest o usa ka kardinal nga gikan sa Estados Unidos. Gipili niya ang pangan nga Pope Leo XIV, si Cardinal Robert Francis Prevost. Napili atol sa ikaduhang adlaw sa Papal Conclave kagahapon Mayo 8 Straight to the point. dito sa Vatican. Bag-ong napili nga sa tupapan nakaduaw na nis Pilipinas, ilabi na dinhi sa Sugbo day. Nakapil ni sa Sugbo og duaw, no? Indekin nakapil ni sa Sugbo kay Agustinian man ni. Diri sa Basilica. Oh, so posible ni karong nga pari ni nahimong sa tupapan balik ni diri sa Sugbo, ha? Ato ni hatagag pagtagad mga kaygalaan kay kini ni ang nakaduaw ni diri sa Pilipinas, unya nakaanhin na Sugbo sa managlahi nga tuig. Kay kauban man ni mahigala sa ato mga Agustinian priest diri mahigala sa Basilica. Unya kaduhan ni bisita si Pope Leo XIV niadtong 2024 isip Prior General sa Order of St. Agustin. Niduaw kini sa Santo Niño de Cebu Parish sa may Muhon, Talisay. Straight to the point. Adto din sa Muhon mahigala kini atong bag-ong sa tupaparon, ha. Unya sa 2010 sa Basilica Minor del Santo Niño. Samtang nakamisan usab kini sa San Agustin Church sa Intramuros, Manila sa samang tuig. Straight to the Ato ni point. hatagag pagtagad doon mahigala medyo dool-dool ni sa mga Pilipino ni maong Santo Papa kung maohon. Mga world leaders ilabi na sa US, si US President Donald Trump ni congratulate sa bag-ong Santo Papa nga si Pope Leo XIV nga usa ka Amerikano. Straight to the At point. ang pagtagad do buntaga mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nindot kayo mahigala ang pagpahigayon sa conclave. Sa unang adlaw way napili nga Santo Papa. Sa ikaduhang adlaw na mahigala mo na ni napili na mga kaigalaan si kining maong Cardinal Robert Francis Prevost. Kayang gipili ang pangan mahigala nga Pope Leo XIV. Og unya ikaduhang adlaw sa conclave ni nga grabe mahigala usab ang mga pag-ampo sa mga cardinals. Kinsang angayan nga modumala mahigala sa simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan. Straight to the point. Kung na kanindot kay dunay conclave, dunay mga pag-ampo, una mobuto mga higala, ha. Why vote buying dito mga kaigalan sa Vatican? Karong buntaga tagahan tanig pagtagad kay mura rabag nakaarangkada na raba mga higala ning vote buying matud pa din Sugbo. Ay ato ning isgutan sa karong nga buntaga mahigala nga naunsa ning kalakihan. Pero bahala na og atong advocacy mahigala nga dili ta mo baligya sa tong boto. Ang katong uban nga natintal gyud mga kaigalaan, ang importante lang nga unsay kinsa inyong butaran, manaa may hatag o maway hatag, kinsay angayan mao gid na imong butaran. Sa to pa kung nihatag mga higala o niya dili mo'y angay butaran, ngadto ginapadong sa koprason. Ni agad ang pagpangupras mahigala bisag way kalubihan ron. Samtang sa pikas bahin atong hatagan sa pagtagad mga sukintig paminaw, Governor Gwendolyn Garcia pasakaan og kaso sa usa ka abogado tungod sa wa pagtubag og sakto sa iyang giduso nga Certificate of Candidacy kun COC. Straight to the point. Ana gyud mahigala laing ni pasakaron, ha. Kay wa day mga higala mo fill up mga higalag wa ma-fill up dito mga kagilaan ang iyang COC
sa mga butang angay nimong i-disclose honestly mahigala sa imong COC. At nihatagag pagtagad sab karong nga buntaga mga kailangan sa manuman usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. laing bahin, vote buying nga reklamo batok ni senatorial candidate Camille Villar gibasura sa Commission on Elections kon COMELEC. Straight to the Kini point. kuban pa masuktaran niya mabati. Exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Straight to the Atong point. isgutan ng bagong Santo Papa mga higala onya taod lang no kay natay gi-contact mga higalaan nga atong pare diri sa Basilica nya makasaysay nato sad ani mga higalaan kay nakaanhin na masugbo dai ni malagmit nga mabalik ni dinhi sugbo mga higalang Santo Papa na. Okay, so nindot ni mga higalaan tagan-tanig pagtagad karon nga taod no nya sa dili pa napaganit tala ing interview ron mga kaigsunan kay gitag lagi ko adto ni Daniel Cortez. Labot mga higala adtong gipasinginlan sa tarpaulin ha. Ato sa apilog hisgot ron mga sukitig paminaw. Nya sa pikas bahin ato sang hisgutan mahigala ning atong mga report usa no kay di ay report on sa Polauro. Ay vehicular accident sa barangay Lahog ning mga orasa. Oy. Yes, Radyo Man Paul, kumusta da Paul? DYHP. RMN Report. Radyo Man, Atty. Ropil, live beron si kasamang speed pilot Jesus Sumampong diratubangan sa GY Square sa barangay Lahog ng atong Dapel Tugbo ay duha ka motorsiklo ang nagkaigo ining padong sila sa Cebu City proper gikan sila nivel dulhog sila dire subay sa may kining Gorordo Avenue atubangan jud sa GY Square nagkasingkiay ni sila kay ang driver nining Maxim ni U-turn siya nining single lane, yellow lane, U-turn siya dire, kaya ipadong siya og per area ang iyang sakay kining pauliag buhol in town, no? Kining sakay estudyante nga si John Patrick Cuyos, si Kuya. John Patrick si Kuya. Igon sa man Gerald Sukuya. O lagi, parehag apelido. Yung sa kaniniya, wala na ito mapangutana kay sakay na yun siya sa ambulance sa Atty. Ropil kay sakit ilihok ang iyang wala nga tigil no maoy na gabihan niya wala nga tigil doon na noon siya ay nakailang igsuon babae to ni kuyog na sa ambulance nakabiya na diri sa side o niya ang both drivers sila si Rogelio o si Chris Joseph o ni ang driver sa Maxim giantay sanay sa atong traffic enforcement responder na ato na lang sila magbusay ato na dito ang husay investigasyon kay moon sa atong kapulisan no sa TEO para may bawal og insay sad anila kay dili man ika desisyon sa ilang basta ang nahitabo magsunuray sila ni U-turn diri sa single yellow lane ang Maxim unya sa iyang pag-U-turn igo siya sa Go Street na nagsunod niya kining motor ni Rogelio na naghatod po siya iyang pagkumangkon may iwara maon sa iyang pagkumangkon. So usa ang injured Atty. Ropil meaning maog panagtigo sa duha ka motorsiklo karon lang yun na buntag diri sa may GY Square sa may barangay Lahog kay atong dakbayan sa Sugbo. So nakuha na sa digsked sa atong mga sakop sa traffic enforcement unit kami responding hinig maog vehicular accident. Muna atong on-the-spot report hinig mga orasa more o dugang mga report ato ipadangat karong taon-taon. Kauban na to si kasamang speed pilot JC Sumampong. Ako inyong radyoman Polauro, DYHP, Tatak RMN. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu. The official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide.